Inyong nadungog ang pangutana ni Argisino. Argitosino. Oh. Matud pa niya, ang adlaw akong gisunod na to si Kristo. Oh, di ba kadungog man mo no? O gisunod na to si Kristo. Si Kristo nagsunod sa adlaw igpapahulay tungod kay Hudiyo siya. Ang iyang pangutana, kamong mga 70 Adventist nga tinukod ng og tao niya nagbuto ra ko dito sa Amerika. Hudiyo ba ko nota? Dama man iyang punto siyang pangutana. Hoy Argesino, kada ko ang ulo nimo, wa jud kay sulod. Wa ginay sulod. Unsa man taon kay? Dako nga katawanan ang presentation ni Mr. Pindon sa video nga ato ang gipost at the same time gipatubag nato sa ilaha. Og nagtuo ko nga iyahang gitawag og matubag pero subo kaayong palandungon na human na lang ang tibuok 3 minutes niya. Ko masayop. Almost 3 minutes niya nga video pero wa gyud koy nadunggan nga naa siya gitubag sa gilabay na kong gitawag og pangutana. Og tungod niini kay wala man niya gitubag man na naghimo siya og mga argumento sa pag-evade sa issue o pag-evade sa akong question. Nga naman kay kabalo man siya nga trap na siya eh. Hikog na ba kung baga? So unsa man ang iyang gihimo nga tawag ining pamaagi nga para ingnon siya nakaikya siya. Number 1, ginahimo niya ginaatake kita personal. Buti pasabot sa argumento pa na gitawag na siya og argumentum ad hominem. Makumit sa usa ka tawo ang argumentum ad hominem kung number 1 trap na siya para makalingkawa siya para ingnon siyang tawag ining nakatubag sa pangutana instead of dito siya mo-focus sa issue, dito siya mo-focus sa imong personalidad. Atakihon niya ang imong personalidad. And according sa gitawag og mga great argumentators and the debaters, kanang ad hominem manggod mao na siya ang loser's argument. Every time nga mag-engage ka og argumentation, nya mo gamit kag argumentum ad hominem, buti pasabot ni ana, pildido ka sa rason. Pildido ka sa maong gitawag og issue. Kay gina-evade nimo ang issue, instead og mo focus ka sa issue, didto ka ni focus sa gitawag og personalidad sa imuhang gitawag og kaatbang. Mo ni gihimo ni Mr. Pindon. Nga naman kay kabalo man siya nga trap siya. Kabalo sila nga trap siya sa gitawag og question. Number 2, tawag ining point sa aning gitawag og argumento. Ang issue manggod nga ato ang gipresent sa ato ang gitawag og video, kung tinuod mo nagsunod kang Kristo, anong wa mo nagpa-member sa Judaism? Anong di man mo sa tawag ining pundok nga gitukod og mga Amerikano? Ang tubag sa kuwa sa Dios, wapas Kristo. So nag-evade siya, naglikay siya sa gitawag og question. Wa ko nangutana sa Dios, wa man ko nangutana dito kang adon kang iba padung kang Noah. Ang akong pangutana kanang gina-quote ninyo nga Saint Luke chapter 4 verse 16, kanang si Kristo miadto kay nabatasan niya ni adto sa sinagoga sa adlong igpapahulay, ingon man mo nga kinahanglan lang sundon. Pero ang question ana, nganong niadto man kadto sa Dios o sa uban pang mga patriarka kaniadto before kang Kristo, nga ang question referring man sa inyong gi-quote sa Saint Luke chapter 4 verse 16. Nga nililikay man ka, nga nililikoy man ka, nga naman kay di nimo matubag ang pangutana, kay bisan gani ka mo admitido mo na tagak ng inyohang gitawag og pundok. Tagak! Tagak! Di niya matubag eh. Di niya matubag. Kung tinuod mo nagsulod kang Kristo, nganong diha man mo nagpasakop sa pundok nga gitukod og mga Amerikano. Si Kristo gihimong subject niya ang iyang kaugalingon didto sa relihiyong Judaismo. So, ang inyong gigunitan, kasi Kristo ni sulod man sa along ipapalikod customary man kana. So, ang gisunod ninyo ang action ni Kristo. One of the act of Christ, before siya ni Abdo siya naguga, nagpa-member una siya. Ni ining relihiyong Judaismo. O ba ito, diha siya natao sa gitawag og Israel, kay kabubuton niya nga mahimo siyang subject sa relihiyong Judaismo. Karon, gusto magyud ninyo nga agi na mo sunod na kinisunod ba sa ading papahulay magyud ni inyo hang gitawag og gisunod. Ang question ana, anong diha mo nag
nagpasakop sa pundok gitukod og mga Amerikano. Mo ni point eh. Nganong diha mo nagpasakop sa pundok nga gitukod og mga Amerikano nga ang Kristo nagpamimbro man sa relihiyong Judaismo? Di ni mo ni matubag nga question. Nga naman trap man mo sa question. Sa Bisaya pa ba, hikog. Hikog. Bitay. Nabitay. Nga naman, kung tubago ni mo ni, mahulog ang kanang pundok o sektang imong gipasukupan, wala na'y pulos o wa na'y kalabutan sa mga biblical presentations na inyong gikutlo o inyuhang gitawag o gibasa. Mo na nga mag-argumentong aduminim ka, nga naman, kay di makakatubag. Di makakatubag sa tawag ining isyo, di katubag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.